Dul-an sa 40,000 ka mga kahoy ang gagipangayo sa DENR nga ipatanom sa dakbayan sa Sugbo isipuli sa Pagpamutol nga kapin sa 300 ka mga punoan sa mahogany sa luna nga din i-develop unta ang public cemetery dito sa Barangay Guba. Ano ang report? Naabtan sa GMA Regional TV kining dump truck nga naghakot sa pinutol nga mga kahoy sa Barangay Guba. Kabahin kini sa 389 ka punuan sa mahogany nga giputol tungod sa site development sa public cemetery. Giklaro ni Dr. Eddie Liamedo, Planning Management Division Chief sa DENR 7 nga illegal ang pagpamutol sa dakbayan sa Sugbo sa mga punuan sa kahoy. Sukwahi kini sa nahaunang pamahayag sa syudad nga dunay verbal permission gikan sa ahensya. Busa gipahunong ang site development tungod sa mga kalapasan. Ako lang ipahibalo nga wala siya verbal permission nga gihatag ngadto sa Cebu City government alang sa pagpamutol. Ug labi na pod ngayon ani kadaghan ang mga kahoy 389. Gibutyag ni Liamedo nga nagpahigayon og technical conference ang mga opisyal sa City Hall ug DENR kagahapon adlaw. Nasabutan nga hulipan og tanom ang mga naputol nga mga kahoy. Samtang girakda nga ipahigayon ang administrative adjudication proceedings sa maabot Hulyo 27. Urgent ang project pero mao lagi dili siya pwede nato di nato siya pwede ma-shortcut ang process kay naamay itong mga existing pod nga mga environmental laws. Nakukaroon diri mahimutang sa usa sa sitio diri sa Barangay Guba diin nahimutang ang controversial nga luna nga tukuran unta o himuan og public cemetery diri sa Barangay Guba, Cebu City. Diin mukapin sa 300 ka mga kahoy ang naputol. Ug ato na sayran nga duna pay mukapin sa usa ka libo ka mga kahoy ang gibawal sa DENR nga pamutlon. Gumikan ining nasong site development. Kauban si Marlon Milgaso, ako si Alan Domingo, Balitang Bisdak.